Hi mga katekte, karon istorya nako sa inyo ang among love story sa akong bana. Ang ngalan sa akong bana mga katektek si Delphin Senior Valenzuela. Ang birthday niya July 22, 1938 siya na tao. Namatay 53 anyos ang panag-ipon namo. Namatay siya 53 na katuig. Maadtong pag 50 ko ana mauntanaan ni mag kaslon bitaw nga mag singalan silver wedding. Golden wedding. Golden wedding niya. Sa ang pagkasal nga ko anam di naman siya makalakaw kanang lain naman siya nila ko ang kay atake naman siya sa high blood na may stroke naman siya. Wa na lang hantod 50 hantod pag namatay jud siya 53 ang mo apa nag-ipon. Mao ni ang among ang among istorya mga katektek sa akong bana hantod karon. Hantod nagkaila mi dito mi magkaila sa Baganga kay ako pobre man lagi mi nanarabaho ra ko pabulan niya. Siya trabahante dala siya sa kompanya sa CMS. Ya dito kami sa akong gitrabahoan sila pud kasira pud sila. 12 sila ka buok lon mga ulitaw. Ya mo na to kadugayan. Nagkailan nami. Ya, sugod-sugod na siya pag pangulitaw nya di man lagi ko kay daan man akong amahan moingon nga ibantay daw kuno inig uli og magupat na ang tiil kay pinuhon daw ko pagtadtad sama daw ko sa dawa. Mahadlok lagi ta kay mahadlok man mga sa una sa mga ginikanan nya nag kaana ambot pud usa tong higayon na nga miingon pag-ingon niya kay mahawa na siya pag-ingon niya unsa man mauban ka kay mauban ka kay mangita kog arkilhan balay na nalibog gani ko ato kay unsa man dinalian man di aron kay aron madali lagi ingon ko nga kanang mauban ko sus pagkaugma kay nagdala man siya og sakyanan hingkuyog na po ko nya naghinlo mi dito sa iyang gipangitaan nga arkila balay bitaw ko kasabot sa among kuan kayo may kuan kayo gitarong pa to na murag di ko musugod siguro sa iya kay dako man siya abaga mo ra mag-alimango kanang himsog ba di ko ganahan nya pagka kuan hinlo na kintay sa balay murag way buot nga 17 na montana nag-arkila na kami sus pag-arkila na mo kay abtan siya tulog ka adlaw pag-ipon na mo hubog man na tulog siya dito sa siyap na football niya pagka-football po niya inabot po iyang mga igsuon tilo ka buok gagmay pa kuan 11 o 9 ang edad o katong ang maguwang nag-12 na wa na yung mga trabaho niya sa una tagaan mi og tinapa sa iyang kauban pagpanarabaho sabon dalhon po na ako dito sa bukid sa Baganga pagkambihan og kamote kay siya may ipagkaon atong mga bata na kay di pa man lagi makadaog tong iyang manghod ako'y magpasaan nga kalayo ra ba tong kuan mga isa ka kilometro siguro hapit ang ay mapasanan sa kamote pujong sa sako abot ito sa karsada ako rin magpasaan kuan magkusaon na tambok magko nya pasaan magkapoy na gud unta na sus kada kaon kamote kadalong ag kamote nya sakit ng imo bubunlan giboyhad nako sakit ng bubunlan kumaon og kamote nya mo adto ko sa ako ang
igagaw. Kung lidi pa kan ako kanon kay pimaminti kabuti. Manigab ko aslom na. Kana pagka nasa ko kanon kay wa jud siya mabigas long agon pimaminti kabuti di ba gwanta eh. Naman to pagkanon ko niya. O ko nakakaon ako bugas pero katong iyang mga manghod pimaminti kabuti. Yan na suko man na siya kay di man lagi ko mukaon kay humanagod ko nagkaon mukaon pagkaon ng kamote. Manaman ko nagkaon sa ako igagaw. Suko siya kay ano daw di ko mukaon. Humana lagi ko nagkaon di man jud siya musugot kay tan-aw jud siya nga mukaon ka to kamote. Na magkaon-kaon na lang sa kamote kay mahimo magsamok og kuan. Nya pagka kuan kay daplin magdagat maglingkod-lingkod ko sa balkon to amo giarkilahan. Magatubang ko dito sa laod kay naa may pulo. Adto ko dito magatubang maghilak na ko ana kay mahinumdum na ko dito sa amo ah. Kauli-o nagod ko. May kwarta plate. Nya kadto si Benito binawhan kay moingon man nga baubarong ko sa Cebu. Mao may intana to ako gusto tong driver kay kuting bapuha si Benito isas kay ilong. Ambot lagi ug unsa kay tabo atong among pagminyo lagi dilpin. Mao tong makauli gani ko sa Surigao. Na di jud ko mingawon tagsaka napulo ko ka bulan bakasyon. Happy tuig jud. Kumingawon niya ay. Mao ra man ko kuwang ko gugma. Na isa na karon kay Valentine's na untana ganihan simba ko. Na ingon man gud to sa pastora. Nay, awla kinsa maimo pares karon ingkog. Wa nay ako pares karon kanang sana ato pares na namatay naman ang Ginoo na lay ako pares. Unsa may simbolo kay nang gipula man sila ganiha sa kuan ba nagsanina man sila pula. Kuan da ay kaning Valentine's. Kuan ba simbolo na sa atong Ginoo nga nagpaaga siya sa dugo, simbolo na siya nga magsalina tagpula niya. Ang pagkakaroon sa mga dili kay dalaga ra og ulit tawag Valentine's dili. Kanang tigulang, mga tigulang og mga batan-on Valentine's na di kay ang gugma nato Valentine's na. Nakadara ra day Pebrero ta mahigugma. Tay gugma day sa atong mga silingan sa atong kuan. Pero maminti Valentine's. Pero ang atong naandan jud 14 sa Pebrero ang Valentine's. Pero dili ingon nga mauray ato gugmangan 14 dili. Maunay ako kanan pagka minyo na namo to. Antod mi naabot na kay naputbol naman lagi siya. Antod diri na abot na po mi diri sa Davao. Diri nakatrabaho gyapon sila sa Kamanyalak, sunod Kamanyalak, Manyalak pa ning Alcantara. Ibaligya sa Alcantara na sad. Antod to, naabutan namin nga. Pwede na namang dugayan kahit abot mo diri og 62. Nagsugod ko pagbuntis kay 63 man ako ang kuan. Buntis ko sa ako kinamagwangan. Mao na to, kadugayan na mo pa nag-ipon kay maayo man jud to siya. Wala jud ko madapati niya kay uban kani bitaw ako mga anak mahadlok bitaw ko nga sumbagon ila asawa kay wa ko kaagi ing anak nabon perti man jud akong kuana. Wala oy kay ang iyang katarungan. Kung siya daw kuno makadapat biyaan daw niya largo di ngano makikipon pa man nga pasakitan naman nimo. Hasta ako, maupoy ako kuan nga dapatan ko largo ko pag parawi. Biyaan ta jud ka. Ug naanay anak ako dalhon. Ang kanang pagsugod anak kay di man lagi ko mga katik-tik antigo mo Tagalog. Nya kay Tagalog gonto siya. Nya tawagon ko nga Winnie. Atoon lagi ko sandali daw. Nya ikong damo ato sa kitay ko kay kasok anta sa ato amo og di ato kay nakasira man sila. Nya ingon man sa iniibig kita. Ang ako sa Surigao noon iniibig sig kabiro. Hinigugma sig kaguol bag sa Surigao noon pa. Moingon ako iniibig sig kabiro. Na gipaspasa naman ko nga hindi daw biro ang pag-ibig daw ko niya. Ikaw na aday siguro Tagalog ani biro.
Kung naa, di ay kay banto kay paspas na siya. Hindi daw biro daw ang pag-ibig daw kuno. Niya kung na, makoy ko anak to nga kayo kag sig kaguol mo tanan Surigao ng biro. Na amo day Tagalog biro. Hindi lagi ko mga katik-tik mahibalo og magtagalog bot. Katong 2012 namatay siya. Kunya katong anang pagkakaadlawon ingon ako nga samok na siya ba, luhagan siya magkuan kaning maghigda ba, maura siya og giigangan, diya naglibot-libot. Ingko kasamok siya ani maghigda nga maura magbrilo, sige tuyok. Wa man ko kabalo nga matay na di si ana nya. Nya wa pa to, ingon sige ko uswag ko kay pasagdad ako siya dihag tuyok kay usag mura giigangan pagpaminaw nako na. Pagkabuntag na mga alas 5 ingkog dal matulog isa ko dito kadali dal human naman ako siya pakat na kanang matulog isa ko kadali kay katugon jud ug anhi ko dinhi matulog magsige magpanawag na dito ko sa amo silingan igo ra ko nakahigda nakatagpilaw ko gamay nagtawag naman tong akong umagad na Mama ni Wako. si mama ni Wako ingon naman ma dali siya ba kay si papa wa na ingkog ha sa man kanang wa na kung unsay wa na nga nagkaon pa man unsay wa na nga naghigda man siya sa sopa jaglagi pag arito dako kay wa na jud siya pag pulso pa nako na may pulso nya diha na matay banda sa sopa nga taas ba din ingon ko kalain po nam nim dipinyo man ka mag-ingon nga mamatay na kay di na lamang ko matulog kay diri ra ko basta maingon ka wa man ka mag saba-saba nga kamatado na di itong pagtuyok ka. Pagtuyok-tuyok mo naman itong iingon nila nga. Sus, iigang to sa kamatayon kay naglibot-libot lagi siya. Wa man maingon po siya, di kalintura, wa man. Maurat to, ako ang kuan pertin akong tiyabaw dyan si kalibutan kay pertin akong hila kay mahinom dumangod ko sa iyang kabuutan. Buutan to dili to mangita sa kwarta bisa asa dapit buwan karon na may na mag-ayon karon na mangita sa kwarta dito ang kwarta sa gipalit ilista ang pinalit na og ako ana na mautong na lang ko ana mabiya ko ana og mapangitaan ko sa kwarta. Ora to. Kung nakay mensahe ka lolo la, asa man imong gusto ingon ka lolo karon? Na ingon ko na ako mensahe sa iya nga kung hain na siya karon kung ako kintay mabugto na po ang ako lastiko kay maingon man sila nga bana gani nimo pinakaslan kung siya ay mag-una nya mamatay pang asawa mao daw musugat butog ka baka ning istorya mao daw musugat sa ato kung ang asawa pod mamatay kanang sugaton pod mo po'y musugat ng asawa sa bana og mamatay na. Sabi na mo mensahe. Nag-ingon ko nga, atong imensahein ko nga. Og naminaw siya kay naamay ko rin kalag sa tao kung og buot na ko pasabot, padamguhon kung asa na siya karon. Galing kay, ang ako pong una-una, naapa man siya sa ibabaw sa kalibutan kay ang pagkuan ana hukuman ang pagkadaon niya naman pagbalik sa Ginoo. Hukman ang mga buhi o ang patay. Hukman tanan. Mapa man mabalik. Di. Sabi na may ingon. Kamay ako ingon, ang ako lang iingon, sige lang nato, iampo siya nga. Naot unta nga. Kanang asa siya karon hinaot unta na nako siya mo ingon at tubos langit. Pero di pa man tamay adto lagi kay wa pa matawag mi. Maure ako giingon na magkita rami. Nga wa pa siya mamatay kaning ako kintay karon nga na vlogger na ko unta na malipay ra ba unta na siya nga. Kadang mo adto kog maniki magkobra sa pensyon. Kanang malipay man siya kadalhan dayon nako na siya og manok nga chicken joy kanang aba ug pan pares kusog jud na siya mo katawa jud pahiyom jud dayon to basta na anak ko dalapan. Pero karon malakaw ko di na ko magdala unsa may dalan nga namatay naman siya. La magka magdalag panin ko di na ko palit pan ay kay mahinomdom ako. Katik-tik, maura tong ako istorya sa iya nga among kaagi sa nagano nagkaipon mi.
Ugma pohon, maato mi dito sa minteryo kay adto ko mag-Valentine sa iya ha. Kila kong kala. Mamugadi. Nakita mo ma. Pagkita mi ugma dito sa minteryo. Magdala ko kasing-kasing. Ano ba? Kasing apika sa murag drawing ba? Ano niya. Pula. May litrato siya dito. Dapat na ko dito sa iya ha. Mga katik-tik, pero ito ka ako among vlog na hinaot nga. Malingaw mo magtanaw. Amping kanunay. Bye-bye.